Ayan guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Part 3 na siya guys. Kaganina sa milestroke. Part 3. Diyan ang klase mga kasmana? Ha? Balik mo Bernes. Gusto ba dyan? Mag-Bernes na lang dyan. Isa ng Wibis na kasi. It's your birthday. Asa na may ligo puti maligaya. Oy! Dali mang. Ano? Oh, puno na to siya dito. Ay. Sa 11 man tani ato plan man no. Ayun ang sa pati kanton. Yes. Oh! No daw ang budget kanto. Hi Damon. Sa 11 man tani ato plan man. Ano kay bang ko dito tayo ka. Hindi ka naman ay wala naman ito. Nagsulat na memang kaya ilara. Istorya na sa Alam ko siya. Ang init ko dito mata. Hindi ko pa sinin. Ang cellphone ako mak. Dali na do. Ya, sa gubutan. Hindi na. Padali ko nimo. At tato nagsulat ko diri sa unta. Jul. Hindi lang. Nimo. May sapatos naman ka. Ang kapatosin ako daan. Dali. Kaon sa ka. Kapatosin ako daan. Ano yung bangko? Hindi ka sa dito ma'am. Kailan malagi ko maman dito ka katong ito mo. Ilang nani gamay sa mama. Ano nga ito ba sa dito ah?
Sabi mo, di ba? Sabi mo. Pila mo kabuk sa sulod Diamond? Pila? Puno? Mga pila kabuk? Abot mo 20. Plus. Pila? 40 plus. Puno. Number. Yang kuan niya juice. Kaki. Tapan mo ni kuan Diamond Chloe. Yeah. Isa tapan ni mo. Kaya na yung tapan. Noah. Nuwak. Laki na. Okay, ano ka? Nuwak si. Katilin. Si. Katilin. Kakilin. Set B man katil balik sa set A. So, Ah. tama ka pagkaluto. Iyan ka makam? Saka na gamay. Up ya. Ano na ito? Yan ay din. Malawo.
ta. Ay pagpasa karon ha. Ya karon na ugma di sa ta maligo. Lagol ka ba? Pagdali ko nimo. Daliin na. Padali ko nimo gali ha. Padalig ligom, padalig kaon, padalig inom. Relax ko. Oh, cellphone. Relax na. Wala lagi itong mausap to, ma'am. Ito na yung mga anak rin yung nagputsi, no? Itong lisod rin ba? Tagalin. Only ba, no? Ito yung sinusulat sa ko. Yan sir, kumain na ka. Jesus name, ayun na. Ayan guys, sumuna ko kilot guys. Daghang kasalamat sa pagtanaw. Please subscribe, like and share. Bye-bye.